Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao ka ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Mga kapanyawan, sa kamayang adlaw kaninyong tanan ug welcome sa ato ang 5-minute program. Hatod kini kanato sa mga kabubuton sa SED Marketing, ang tighimo tigabudupod sa ato ang mga produktong herbal nga makatabang sa atong kalawasan. Labi na kaning ato ang problema sa ato ang mga kalawasan, no? Mga chronic diseases. Kabalo ba kay galang isuon nga ang mga panyawan products sa SED Marketing makatabang og dako sa pagpaalim sa imong balatian. Kining atong SED Panyawan with Garlic usa kini kamaayo nga klase nga kapsula nga nagaangkon sa gahom sa ahos, banaba ug usab sa panyawan. Napamatudan nga pinaagi sa gahom sa atuang ahos, inubanan sa panyawan, nindot kay ni og resulta sa atong kalawasan gumikan kay nagaangkon kini sa insaktong anti-inflammatory, aduna kini siya antibacterial properties ug usab makatabang pa kini sa atuang immune system. Makapahimsog sa atuang kalawasan nga dili kita madali-dali kataptan sa mga problema nato sa lawas. By the way, mga igala, isuon na lang sa katong mga kaisunan nato di karon nga medyo adunay pagbula ang ilahang ihi. Adunay problema sa pagpanakit sa ilang likod, no? Kaning lower back nato mga igala isuon. Kanunay ba nang nagapanakit? Or baka medyo luya ang lawas, no? Medyo dili maayo ang pamati. May magpa-urinalysis ka. Kaning urinalysis mo ni siya ang pag-analyze sa imong ihi kung unsay bikil na niya. Kung pananglitan kita, doon na kita'y mga problema sa atong kidney, sa uban pang mga parte sa atong lawas, makita pinaagi sa urinalysis. Muna ang mga dapat natong pamatikdan mga igalag isuon kung kanus ang kinahanglan na gyud nga magpa-urinalysis kita. Una na ini, kaning aduna kita'y pagpanakit sa ato ang puson, sa likod o sa tiyan. Bisag dili kayo sakit, ato yun nga bantayan. Gumikan kay posible kini nga urinary tract infection, kidney stones, o baka early stages sa kidney problems. Muna nga kikinahanglan nga dapat magbantayan, ato ning bantayan kaning ato ang ihi. Ikaduha mga igala isuon, aduna kitay bula, usab medyo cloudy nga ihi. Ang uban gani ni mga igala isuon, adunay dugo. Posibleng indication kini nga dunay problema sa kahimsog sa atong mga kidneys. Ang kanang cloudy nga ihi posibleng dehydrated o baka na infection. Kung adunay bula basig taas kita sa ginatawag natong protein sa ihi, sinyales nga adunay kidney damage. Kung adunay dugo kana posibleng UTI, kung urinary tract infection o baka adunay stones o posibleng mulala ang kondisyon niini mo nang adunay dugo. Ang usa sa mga dapat po nato pamatikdan mga higala isuon sa ato ang ihi kaning kanunay tang nagapangihi o kanunay kitang murag paminaw nato nga kanunay tang kaihion pero gamay ra ang mugawas. Posible nga adunay iritasyon sa urinary tract system gumikan sa bakterya o baka adunay problema ang bladder nga kung pananglitan kita kanunay tang naghatag og kanibitong kakulangon sa ato ang lawas sa tubig. Delikado mga igalag isuon nga doon na kitay maangkon ni ana nga matang sa problema sa panglawas. Ug ang uban pon mga igalag isuon na dunay taas nga baho sa ammonia sa ilang ihi, no? Kanibitong anso kayo. Ang anso kaayong baho sa ihi mga igalag isuon o baka adunay mga kalahian sa panagway sa atong ihi. Delikado kini gumikan kay ang ihi dapat kung naman na siya, tinaw, walay isog nga baho o baka mga igalang isuon nga kanang dili taas og baho sa ammonia. Kung iyon na mga igalang isuon, delikado kaayo ang atong mga panglawas. Ilabi na kining atong kidneys, gumikan kay posible nga naigo kini og problema. Kung iyon na mga igalang isuon, ang imong gibate maayo pang mag-SED Panyawan with Garlic ka, inubanan sa ato ang pagtumar usab sa ato ang SED Cogon Herbal Capsule. Kaning duha mga igalang isuon na pamatud-an kini siya nga makatabang og dako sa atong kalawasan. Gumikan kay kini siya, aduna kini siya gahom nga magtabang sa pagtangtang sa mga problema sa lawas. Gumikan ang isa sa mga nindot nga factor niini kining ginatawag natong banaba. Kining duha ka mga klase sa mga ginatawag natong kapsula igsuon nga dunay banaba na nindot kay ni nga makatabang sa paghinlo sa atong mga kidneys, pag-amping sa atong mga atay ug uban pang mga vital organ. Munang importante ang ato ang SED Panyawan with Garlic. Apil pa ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule nga makatabang sa mas maayong kalawasan.
Inyong nabati ang atong kasikas sa Panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tiggama o tigapon sa mga nagunang mga SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garden Capsule, SED Coconut Herbal Capsule, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap, ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod ngayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.